Nakagwa naman ang mga animal nila. Ginhambalan na gid kamo. Trangkahan kag higtan ang inyo mga hinuptanan. Kun mga gat-ina, kamo gid ang mamalaydan. Pero antes kita mag-awarding ceremonies, syempre manamyawan na kita. Mga taga Bacolod City, mga law sa inyo. Tadi ka mo naman ang sa mayo kayong tangan. Kag madamong salamat sa inyo nga paglantaw. Kag pagpaday nga pagsuporta sa ako ng mga videos. Halong gid kamo dira. Psst. Kamo nga apat. Nalipay kamo sa inyong performance. Kamo bala na sadyahan. Kay man ako, wala gid kalipayan. Kung ano ka daw mga lago, kag ka mga baho, amo man ang mga manuglantaw. Terno-terno kamo. Tapos, perting sininggitan, wala na ko sang may mabatian. Ang tawang ilang performance, nagsala-sala sang inyong sininggitan. Kapaminsar pa ko, ano yan nga na silang grupo? Blackpink, baho ng version. Pero mas nami, The Four Garapatas. Isamtang ako nagalantaw. Daw ako ginakatlan. Nahambalan na gid kamo. Hindi magsulay sa init tapos na ulanan. Init ulan, inyo sulayon. Init ulan, kamo masulay, hindi. Kay ina makabuluang. Kaon, hindi magpasupay. Hindi kamo pwede magutman. Kay ina makabuluang man. Lantawang naka-blue, bis ka naka-face mask. Daw ka baho gihapon. Hindi mo siya makilalahan, pero imutulokon. Daw ka baho gid gihapon. Ayang baho daw loom. Daw labada nga loom. Inabrang ng labaka tapos nag-ulan-ulan. Wala na initan. So namin siya hinuson. Dalon sa suba. Pakangon kag labhan. Dugangan pagid sa naka-checkered nga pula. Pagperting waras niya. Perting ayod-ayod niya. Pero daw kabaho man sa iya. Ang yang baho, daw ngipon nga guab. Dugangan pag isang duha. Naghalaman ka ayod-ayod. Nga daw mga tuod. Ay, ambot na lang. Anong klase performance? Dason gani mag-amo man lang na. Higti ang inyo hinuptanan para hindi makagawa. Kag inyo trangkahan. Kayang budlay. Magpasundayag sa plaza. Dito nagloko sa plaza. Nanimaho pa ina. Kagang pwerte ka masakit. Kung dito pa sa nang laptas ang garapata nila.